Kini mga idol, kining akong video dula-dula ra ni kung kuno pang content creator lang ni. Di man gud ta kabalo unsaon nato ning ato ang video live nga mahimutang dato dinhi sa kalibutan. Maayo pa ning binuang diri sa social media kay nisikat pa og nakakwarta pa sila. Kini hinoong pulong sa Ginoo nga mao'y tag-iyas tanang butang nga bahandi nga walay katapusan sama sa lunsayng bulawan nga kinabuhi nga dili kakamatay, wala hinon ang naninguha. Kini hinong kinabuhi nga pila ra ka minuto aning kalibutana nga kada adlaw adunay mamatay, kada minuto adunay mamatay, kada seconds adunay mamatay sa tibok kalibutan. Mao ni misikat hinoon. Daily gani ta kaabot og 50, 60, 80 kasagara gyung nangamatay. Mga batan-on pa ang 120, 80 tagsakay makita pero wala gyud sila mabalaka. Nagpadayon gyapon sila sa ilang kaugalingong kabubuton. Walay Dios ang kinabuhi. Puno sa bisyo, puno sa kabuang. Kana ra gyud ang ilang gusto silang kinabuhi. Adunay pulong sa Ginoo, mutago o mudagan. O ang pulong sa Ginoo dili paminahon, maayo pang kinabuang kay sikat pas kalibutan. Swildado pa kaayo sa itbi. Kay sir og like lang. Kayo lang kalimot no. Basta moagi bitaw ni sa inyo ha. Pansin na lang. No, pansin na. Tinapangarma kaning ato kana lang gyud atong mabuhat.